Hi, good morning. Ikaw eh. Adto mi karon sa garden, suruy-suruy. Bita maguna ko sa garden. Dalibi. Dagay namukad. Karay diyan kinaganahan. Katanan. Ning mamord sa buwak dia. Nami kazo na. Mamords. Jara. Grabing sagbuta. Sus Maria. No. Murot makain. Oh, diha kay. Kato diha. Ato lagi niya, ang batong nadugnas na. Ulihan na nag-utro. Wa nagbalantiyong, dugnas na. Ha? Ano po? Ulihan na piniglain. Tam na pinigwag-o. Asa makabi? Dali na. Dali. Manha tadi ha. Ngaywat eh, diya mulugwa tatire. Ngaywat. Ang naiwati mo nagwa imuon. Dali naman ni matabang. Yan na niya, daot na, dugnas na pagkamatis. Patay na. Dali to. Napa isa na. Dugdis. Ilabay kin eh. Dikre. Alay. Kami tig tapok sa mga sagbot oh. Tapok ka rin siya ano. Ani? Di. Ani? Ano ha? Pero masagbuta naman ni. Ara sagbuta na kaazo. Kanang taong bukbukan ng puno ang karong mamunga kay maoroy na nasalin. Diba na dugnas na. Bukbukan ng taong. Gabi ko basa. Pinapili ng kubasa pero eh. Uy, daman na piloy ah. Okay nga Sarah. Ang sagbuta ka daw. Grabe naman ang sagbuta. Dukay na way, gunog ko na.
Ogo. Dinak mo na ito ngaman. Sarap. Bukan rin sa kaloy akay. Kaya nga ramang tambak. Tunagkos kita. Ini wag mataong. Patay nag kamatis. Grabe na ba nga? Pawas ako kay grabe na hangatag ajo. Unsa na pa dumulandong na. Dalang mga kontrang paraming manok Ugma na po ko magtiwas og una kay kuan. Kapoy. Nilalim ning nanay daot sa lawas lagi nay. Dili ra ka po dun. Ibigyan siniksis isang inaluoy. Tuwas ay sa lugar nila Idiboy. Mupalit kunog karang nay sana. Pugo. Pugo babi kay jo kunong buhion dito sa hagna, ijong paitlogon. Despan dali. Oy, very good.
Very good, sugon. Very good. Silhig good. Katong nay, di na mao. Katong walis ting-ting. Walis ting-ting ba? Ay, may nalis man, be. Forever ang tawag na ning buwak ka. Uy, gusto na kariman. Ang saragit na. Tinabar mas girunes na mista. Nga bagli magdahon. Saan na ba ni? Hala, luoy. Nagkaroy. Nadaot po dri. Hindi lang pa rin mga sagot ni. Dahan si alawang. Kung ano ba ni? Nasa maraming gilak doon na mga karton. Bira, butang, butang, butang. Majar pagkasuguon bino. Awat tunong mo na ipod. Ayo, wak mana ko si Alina. Sabi siya, kaya ko Basa-basag mo tapos mo nagluman. Pagusi-gusi. Ya pudi ah. Kabang. O kabang. Mahablag ka kabang. Sige katog. Sakto na be. Sakto na be. Sakto na. Yan na yung dauban. Wak pa siya ko na. Halagi mo mama be. Huwag man na uli be. Sagdin laman. Sugot ka. Ato mami hag na. Hindi ka pa man dahil siya. Nalakaw man. Ne, kinsa di ay nakakataw pa. Ako, ano kang ihatag sad na? Ano kasi mong papa? Hindi mong umar o pujukan. Bujukan! Ah, laman yung bata kaya gisang inaw man dihan ng uli pa. Sarang urasa. Bawa na karapa ka itong pugo. Dara makasang suso dili bi. Katughain guman ha. Para inigmatanim mo na lagi mong mamaha. Alam ko na yan mo ko ng adlaw ha. Karagbantay mo ko dari. Sunod. Wa pa man din yung malutas sa bibiron. Ginuukur ka ng baji. Hala ka, bidag ko na kang baji bi. Magdidi pa ka bi. Last na yan bi. Sunod sa baso na bi ha. A few moments later. Siya